What's up mga warrior? Na ako karon ri sa Kalubinan kay magkuha ko sa amo ang Hilux nga among giparking dinhi. Tara, kuhaon na to ang Hilux. So road test na namo ni amo ang Hilux mga warrior. Mo ani testingan ron basig condition baka ni og dili. Mo ni 1000 cc na mo ri mga warrior kusog kay ni muka mas og bukid. Ay sa dong. Asa mo kung kun? Dira ko daw ita kaya Mutagak ka diya. Oh, wala ra mo sa akong service, guys. Oh, kabalo na kong paliko-liko ni guys. Tara, manubida tagbukid, guys. Mo ni 1000 cc na mo diri. Ito na tagbukid. Guys, mga warrior. Atara, ato na tagbukid. Hawad pa kayo kung paliko-liko, oh. Mangga. Wat. What? Balik ta. Yeah. Oh, mga warrior, tara, bukid ta. Oh, saksa pa na kanti bungko bunawan. Iglisiro kay ning kabayo ang mga warrior. Hindi ni kasabot og Bisaya nimo. Oni iya pahunongon nimo. What. Oh. Pagpalakaon mo nimo, mo lang ni bugoon lang ni Inglisiro. Iwa na mo. Ang iyang hunong Watman. What? Oh, hunong ka no. Pag ingon na ko gi, ambot bugo man ni Inglisiro ni. Awa, mulakaw no. What? Awa. What? Oh, hunong. Bugoon. Wala English niya. Tawa. Let's go. Awa, oh. Mag-helmet lang ta mga warrior kay basig madami itong utak ba. Wa na di babag ng tisi. Babag ng tisi mga warrior sa aon na ni ron. Tara. Buti bakal aloy libre kawat hinayhay. Buti bakal aloy. Oh, asa ni padulong ni. Morning among service din ning bukid mga warrior nga walay kalas ug gasolina pakauno rin mong sagbot ti pa pasuyupog tahop. Daog na. Dahi pa ning kabawa mga warrior kay magpautog ing naglakaw oh. Oh, sige. Uy. Nalibang na. Nabuwa. Mataka ang kalibang, murabig kabalo ng nilo. Tama, uli na ta mga warrior ay. Kabalo gyapon ko buray pa ni mga warrior kay kauna sa bata pa ko tong 9 pa ko. Kuni akong trabaho. Wop, oy, luyas tayo, oy, naligsat. Oy. What? Parking ka dito, parking ka. Hey, what? Move. Kuman nami.
Tanggal na po. Adlok ko ani. Oh, lagot sa guwa pag minti. Oh, awa.